Yeah, it's your boy B to the motherfucking X. Flip accent baby. Woo! Let's go. Yeah. Yo, tambay ras balay, kauban mga brad. Shot mi og gamay, rajud lagi kay bad. Ang masubraan mo gawas sa abilidad, mausabra og kalit ang ato ang mentalidad. Maong kami kay shot rag pinakalma, pulutan kay istorya, busog og kinatawa. Ug sa dihang wala na mo damhan, naay miabot duha ka dalaga, gipangutana asa mo muadto, naalagi mo'y dalang lamig kaayo. Ice cream ang among paborito, mga miga pwede ba minamuhang? Patilawa, patilaa, putaan nagsulay, ayaw nag-idinalo kuno. Sige na ba, pwede na ba makatila gamay, anang imuhang ice cream kuno. Yo, alin sa mo diri samtang kamo kay gahulat, sa bisita kay dugay panangamulakat. Shit sa mo diri ayaw sa mo pa mauli, hulat-hulata lang gud ninyo na siya kadali. Ali diri dayon ayaw ra og kaulaw, imuha sa ring shot pawala ra sa uhaw, dugay pa man kaha nang bisita mo lakaw. Jam sa diri namo aron kamo malingaw, ngano man kamis unsa may problema, dead bat na baka ayaw og kabalaka. Na ako'y charger tuwa sa amua, tara kuyog ta aron ipaslak sa imuha. Nga cellphone ang ako ang charger, ila-ila ta ako di ay si Gerger. Ayaw ka hadlock, buutan ko super, welcome to my house, hala sige enter. Patilawa, patilaa, putaan nagsulay, ayaw nag-idinalo kuno. Sige na ba, pwede na ba makatila gamay, anang imuhang ice cream kuno. Yeah, it's your boy once again, P to the J to the X, haha. Flip accent baby. Yeah. Shoutout dahil sa tanang mga brad na pakboy, sila si Ukboy, Keanu, JM, Juvit, Drandrib, Ailim, ug sa tanang mga brad ug sis diri sa gihulngan chapter. Shoutout din yung tanan mga brad ug sis. Salute.